Good afternoon, maayong hapon sa tanan. My name is Jocelyn G. Carano. Actually, I am a stage 4 breast cancer warrior. No, kanang baguhay lang sad kong na-diagnose. Karon lang tuiga, last June 2023. Try ko himo og video nga katubang jud ko sa camera first time. Ang purpose sa mga video is to encourage sama na ko nga sa kapasyente nga cancer awareness lang sa katusang doon ay susama nga balatian nako niya kana try ko nga ma-develop ang akong pag-post mga video kasi garang makita niya sa YouTube channel mga post ra gyud na siya ba nga more on wala jud sa camera, so first time nga ako ning buhat, so maghimo ko kanang mga episodes about cancer journey sa akong kinabuhi. Actually dili lang ako cancer patient, lupus patient po ko. Diagnosed ko as lupus patient year 2015. Pero monitor na gyud siya. Nahandle lang akong lupus. So pininasan. Salamat sa Ginoo sa daghang sakit. Kay pinagisad ani no mas strong akong relationship ngadto kaniya. So may ang purpose nga lain na sad nga balatian karon ang ako lang is more on close contact with him every day gyud. So nindot lang sad kaya mga pumagi sa Ginoo kay sometimes kitang tao no mas dali gyud mawagtang ato siyang presensya to sa mga gipalibutan tas kalibutan og mga attraction nga mas mafokus ta nga to sa mga butang kaysa to sa gatag sa butang mo Ginoo. So karon kinilang short video lang ni siya as starting lang ni sa umabot pa na akong mga ibang post niya nga videos dili related sa akong cancer journey. Hope and pray na yung suportahan kay actually ako ba dyan ko kabot og requirements sa YouTube no? 1,000 subscriber niya at least na kay 4,000 ka-hours watching ba sa mga videos. Nagkalayo pa dyan ako pero sabi lang, hinahinay lang sa kanunay niya. Pagwali, subscribe mo sa akong channel kay dako sa nagmatabang niya sa maabot mo kung siyempre makamonetize na ta diba, dako sa nagmatabang sa akong ongoing na treatment. So for napa ko sa second chemotherapy yesterday November 16 ang second chemo na sa mga short nakapost og short video sa second chemo. But sa maabot try na ako makapost o mga videos related sa akong himtang karon na makatawag gamay mga tips no kung saan pag-handle ko sa cancer patient. So sa termino pa lang na makahadlok pero dili di ay just kanang na naman ni siya, so atong embrace nya mga tagpaagi nga di ta maluya sa mga sakit no. So nalagod ang healthy lifestyle sanas maka paagi nga ma-encounter or ma-counter ni mo ang maong sakit no kay isgamhanan man ta no kay naman tay Ginoo cancer part na sa atong
kang journey or sa atong lawas basta ko kataniyan. So ato na siya i-conquer through faith, pag ang sa Ginoo niya. Of course banan gyud og healthy lifestyle na gyud. So yan ta magpatuyang og kaon ng mga pagkaon nga dili makahatag og sustansya sa atong lawas. Ano siya. So laban lang. Malang sa mga cancer, laban lang. Actually, ining maong journey sa maong cancer. So, malipay ko kung mag-like na mag-subscribe, kana like, share, comment. Wala ko man sa nagnatabang yun. Kasi pa sa ka-vlogs na encourage siya nga post pa o huwag video sa maabot. Lagi sa inyong support. Secondary lang ng financial, no? Abot na dyan na sa aking panahon. Para subscribe ng mo niya. Kanang kung tala mo sa video, manalang yun ka. At least, makount siya. Maka-reach ko 4,000 hours na require sa YouTube. 1,000 subscribers. So, pinhilan sa kukuto niya. Kita-kita ta sa sunod na akong i-post ng mga videos. Please subscribe. So, daghang salamat. God bless. Tanan.